Naidaghang mo reklamo nako nga padre nagbinuutan man unta ko, nagtinarong man unta ko, pero nganong ila mangyud kong dauton nga magsikog himog maayo nila, di man gid sila kakita sa maayo nga naa nako. Ang dautan man noon, ang mga sayop man nako mo'y makitaan. Kabantay mo ng istorya ha? Wa pa mo mabiktima na. Nako ragyong itambag, maingon radyo ko, nagtinarong maka ka, tinuod maka ka nagtinarong. Siya, tinuod pa di rin ako, oh ayaw, kabalaka. Padayon sa imong pagtinarong, bahala ang nagpalibot nimo mga buangon. Namo na nahitabo ni Jesus, nagtinarong siya, gipatay, hangtod ang iyang mga pulong, wa pagyud masabti sa mga iyang mga disipulo, kaning duha din hingalakaw, ginganlan ni Jesus pagkabuang ninyo, pagkagahi ninyong patuuhon. Doon ay panahon nga lisod na to patuuhon ba? Kamo mga ginikanan, inyo gining experience. Ang inyong mga anak, sigihan nyo tudlo og tinarong, masuko na noon, mangluod na noon, kana bang dili ka kita sa atong gibuhat. Kamo mga asawa, usahay magyaw-yaw na lang mo sa inyong bana kay siging inom nya imong pasabton, masuko noon. Kabantay mo ana? Oh, ang mga bana sad mo yaw-yaw hangtod masuko na las asawa kay sige ingos bana nga ayaw lagi anang sige yaw-yaw lagi kay di na maayo. Musamot man hinon mamalikas pa hinoon. Nya unsay buhaton kung di na ta masabtan? Padayon sa pagbuhat. Kay mao gina dinhis kalibutan, ang tinarong dili dawaton, ang binuang maoy sundon. Unya napagikabuang ani mga buangon ay ikaw nga nagtinarong, ikaw pagipasanginlan. Di ba? Kadaghan ako ana dito sa prisuhan. Naidaghan tong mga adik sa una ako maistorya. Labi na mga batanon, mo ingon dayon, tungod manggunis akong ginikanan pa dir. Naingon ani ko tungod sa akong ginikanan, ang mga banasan nga nabisyoso, nakapangabit tungod manggunis akong asawa. Adto pa ipasangil sa asawa. Ang asawa sad, bisan gani inig kumpisal, pasangil gyapon tungod ni sikog yaw-yaw pa dir, tungod ani sa akong banas siging bisyos. Gahi kay ko sultihan niya pa yung mga anak nako muning makapangasaba gyud ko pa dir, di ko kapugong purtigyong mga buanguna ni akong mga anak. Adto ipasangil ba? Namang iko'y nailhan gani nga naghilak in taon nga asawa, sige siyag hangyo siyang bana nga mauni buhaton kay tinarong lagi in taon, ingon iyang bana, sige kagyaw-yaw diha, wa gyud kakakita sa akong gibuhat nga maayo. Pero gamay ra sagud kay siya gibuhat nga maayo. Mobalik us bisyo. Ana pa kuno. Pakita na ko nimo mao maka ang ako mo jud kang apan mo imo makita no. Sige. Pakita na ko nimo. Ingon ana gina ang mga yawanon. Ngilingay mong tupad. Inadi ka mamasangil. Inadi ka kusog mamasangil. Kadalang ini kumpisal dini ako intaong hangyoon ayaw lang sigig hisgot anang sala sa imong anak, ikaw may nangumpisal ang imo lang sa mo hisguti kay purting daghana niya hisgutan nga sa iyang anak, sa iyang bana, sa iyang ugangan, sa iyang mga office mates mo hisgutan. Unya ang iya usar ka buok, ang hisgutan niya dito sa pikas tagutlo na kabuok ni ko. Mamasangil ba? Mo justify nga naingon ani ko tungod ni sa akong isig katao. Si Jesus ni padayon o gitudloan niya ang iyang mga disipulo sa pagpadayon. O unsa man gyud trademark ni Jesus kana yung pagpikas sa paan. Pagpikas. Unsa man ang pagpikas sa paan nga mo'y atong gihimo din his misa. Sabutana, hangtod na lang hapit na siya namatay, pikas lang yapos pan sa katapusang panihapon.
na ay mga taong gigutom, 5 ra ka pan, gipikas gyapon niya, nya gipanghatag. Sa sabotana, ang gahom sa pagkamanggihatagon. Kung naas atong kasing-kasing ang pagkamanggihatagon, gamhanan ta. Sige. Lingi ay mong tupad usab. Ing na gusto ka mahimong gamhanan. Ing napalit og slat. Pikasa ng imong gitigom. Pikasa ba? Nya ang bahin ana, ipalit og slat. Mabitan na ka ng word nga slat is small part. Small part ba? One piece of a very big whole na composed of many pieces. Nya, one piece. Ano, no? Karang manghatag, gamhanan ginang manggihatagon. At tanawa, daghan kayong nipalit na tog slots din eh. Lingi lang, dili lang suod sa simbahan. Unsa man ning nahitabo, nindot o bati? Tungod di sa mga manggihatagon, ginagmayng pikas-pikas, slat-slat. Atong kumbinto karon, blisingan na siya karon pizza 12. Inyong tanaw, nindot dias gawas o bati? Tungod gyapon nas pagpikas-pikas. Pero napay daghan nga paliton ng slat. Muna pikas pa more. Pikas pa more. Gusto mo may bounce report? Pitanaw na ito. Kamao ba mong pikas ani? Ang atong SBF-DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, SBF-DAG, na natay halin nga 17,461 na apay 42,539 slots nga available. Tag 500 pesos ni. Mao ni para sa tong kumbinto. Og mahurot ni kahalin, makabayad sa tanan diha kay ato man ning gi-estimate. Og di sa ni mahurot ang kaning 42,539 nga tag 500 pesos, utangan ta. Mo na pikas pa more. Okay, kana ato mga contractors diha kasagaran, sigin trabaho, paspas og trabaho, pero wa kayo maningil kay kahibaw silang igbabaligya pa ang slot. Di ba? Nya kadaghan nato din lang sa territorial parishioner, abot ngita dinig mga 30,000, usa lang kapalit og slot, kaduhang palit og slot, hurot na ni. Kun mo pikas lang gid unta ta. No. Unya ang ato mga online parishioners niabot naman nag mga hapit mo 187,000 naman ganang subscriber, sobra magani na 1 million ang mag-view nato kada adlaw. Og mong hatag na mupikas na ko sa kaslat, diwa na hurot na ni. Ang nakapan kay magsige ra mo katawa nya human wa gipikas. Ayaw sa buwan na sobra naman sa nang inyo. Bitaw? Sige, niya ang atong Divine Cleansing, Healing, and Strength, DCHS. O kanimo, itong gimitonos pista. Ugma, magsugod na tas atong first day sa Nobina. Niya ato na sa ning nagamitan o dako-dako panahon sa Lenten season o katong Holy Week celebrations nato. Nindot sa kay resulta. O nanatay halin nga 12,418 ka slots. O niya napagi 17,582 slots nga available. Tag 200 pesos per slot ni siya. Nagbudget ta og mga 6 million ang atong gastoon aning Holy Week o kaning pista. Og mahurot ni kahalin ang 17,582 nga tag 200 pesos. Siguro yung makovered ang tanan nga expenses natong gi-budget. Og dili gani ni mahalin, nay pagaingnon nga ato lang dawaton kamatuoran. Mo na karon ako sang gislat-slat natay another special slots. Ang unang tulo ka special slots tag 30,000 mao ang atong decoration dinhi sa simbahan. Ato lang ning ipaangkon-angkon. Tulo na siya katag 30,000 karon magkuan karon mag-decorate para nanis nobinaryo
sunod dekorasyon ika-Birnis, sunod nga dekorasyon ika-Lunes, nya ang sunod ang dekorasyon inika ito Huwebes para na sa pista. Ang tulo kaning gaunang tulo tag 30,000. Ato nindot-nindot to natong buwak. Mahal naman sang buwak karon. Ikatulo, ang ikaupat, usaran ni kaslat para sa pista, kinsay mo angko na ninyo dinhi, 50,000 atong budget para sa pista na dekorasyon. Apil na siguro, pating ilabot ang karo, pero miscellaneous na lang to. Ang para lang yun dinhi sa altar. Lingay mong tupad, inaasa kapili ani sa tulo o katong usa. Nya, tiksi lang ko, padalang diha. Nya kaluoy Ginoo gi-announce mo ni nako gahapon, nanay ni angkon para karon. Duha na lang ka slots sa 30,000. Kanaya mo kung tutukan. Duha na lang. Nya napay usa, open pa ang 50. Unya, sa ato sa dihang Barrio Fiesta, amo mangibana-bana, labing minus, mga 12 kalitson ang gikinahanglan. Itampo nato. Nya ang tanang barangay chapels, magtigom na sila, magdasa na sila mga pagkaon. Ang among sabot, bahala kung sa inyong dadon, buwan, ginamos, kinilawng kapayas, kinilawng puso sa saging, kinilaw nga buli. Ano ba yung kinilawng buli? Dagham kitag buli din eh. Naay kinilaw. Aw salad nga buli. Na may salad nga buli kana ding landang no, anaon sa laro niya napanay bungas buli kanang butong pa, kanang bag-o pang bunga, imo nang pambukon niya panglugit-lugiton. Oy, lami na himong salad. Dado na niyo diri kay daghang kay mga buli ana. Dado na to tanan diri pagkaon niya atong tampuhan og litson. Arog wa sila gidang pagkaon, at least na ay litson. Kada barangay tagduha ka litson, di 5 ka barangay, di na po. Nya na may barangay diring dako kayo kaning San Vicente, ato ni siyang tuluhon ka litson or upat. Mo na mo 12 siya. Di ba? Ngutkot mo. Tag 15,000 ang kada litson. Wala pa ni sponsor. 12 katag 15,000. Wala pa ni sponsor. Sige, pili lang mo ani, napay duha katag 30, usa katag ka 50, 12 katag 15. Nya ngita pag imong laing special slot, sugod ugma kada nobina dinhi sa hapon, inig human sa nobina mas manghatag tag pakaon tag lugaw. Lugaw sa nobinaryo. Tag duha ka kaldero. Nya duha ka kaldero kada nobina. Pilam na siya. Tag 3,000 ang kada kaldero atong ipaluto. Kana atong lugaw diya ba? Lami ba na atong lugaw o dili? Lami oy. Pwede kay mo na imong ipanihapon. Haron iguman na to ka og lugaw ditso nata sa atong mga night kay mosunod man din ang night. O gusto ka mo tan-aw dili na ka magutman. Ana, so mahog sa ni siya 18 katag 3,000. Maupay ni ambot ugma og naa ba kay mo kuan. Sige, ang buwak lang usa karon nay usa. Duha na lang. So unsa may atong mga special slots aron makapikas-pikas ta og manghatag. Duha katag 30,000, usa katag 50, 12 katag 15 og 18 katag 3,000. Nganong ato man giingon ani, pikas-pikas. Dili na to idat-og og usa, di na to idat-og og kuan. Pikas-pikas, pwede sa mo mingon angkon ta og usa ka 15. Pilam ta ka buok. 5 sad mo ka buok. Magtampo-tampo mo. Kani text demo diri pader angkon mig usa, amo ning grupo. Di dot kayo. Moingon baron ang atong mga barangay konsihal angkon mi og sa kanis pader papadungog-dungogon kita mupay 14 ang daghanang nangayo dire kapoy na kay si panghatag kunya
padungog-dungogon pagita. Depending na pag og da pag ay mapikas diha di ato Picasso aron mo daghan ug mao ni ang tuburan sa gahom. Si San Pedro og si San Juan way kwarta matud pas atong unang pagbasa, wa sila'y kwarta. Ang naa nila mao si Jesus. Ingon dayon si Pedro, nagpakilimos kanamo og kwarta, wa mi kwarta. Pero ni ako'y di anako nga ako ning ibahin nimo, ako ning Picasson ang Ginoo nga naa nako. Ug sa ngalan nining maong Ginoo, tindog. Ug nitindog ang bakol. Sud sa dugayng panahon wa katindog, naglukso-lukso na. Mabayran ba to kwarta? Dili. Pero diin manigawas ang gahom sa pagkamanggihatagon. Muna kanang mga manggihatagon, makapalambo nagkatilingban, makapalambo nag usakanasod ang pagkamanggihatagon, ang pagkadaw maunay atong kapildihan, makaguba na og katilingban, makaguba na og kalibutan. Og tungod sa kadaw, naguba na ang kalibutan karon. Tungod sa kadaw, gubot na kayo ang kalibutan karon. Tungod sa kadaw, daghang mga simbahan na nga sira na karon. Mga simbahang Katoliko, hasta dili simbahang Katoliko na nga sira na. Tungod sa kadaw, dili kahatag og oras, panahon, di kahatag sa ilang talento, dili kahatag sa ilang mga bahandi, time, talent, and treasures. So salamat aning namalit og slots, salamat ninyo nga mahigugmaon pag yung mopalit og slots. Congratulations, kay gamhanan kaayo mo. Sige, katapusang lingi. Ing na sugod karon, ing na sabat nako, sugod karon. Sugot na kog imo kong Picasson. Sugot na kog imo kong Picasson.